Genesis chapter 7 verse 1. Ug si Jehova miingon kang Noe, sumulod ka ug ang tibok mong panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan ni ining kaliwatana. Verse 2. Sa tanan nga mananap nga mahinlo kumuha ka og tinagpito, ang laki ug ang iyang baye. Ug sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha, laki ug ang iyang baye. Verse 3. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito, laki ug baye, aron sa pagbuhi og kaliwat sa ibabaw sa nawong sa tibok nga yuta. Verse 4. Kay moagi pa ang 7 ka adlaw ug pagapaulanon ko sa ibabaw sa yuta, ug kapatan ka adlaw ug kapatan ka gabi, ug pagalaglagon ko gikan sa nawong sa yuta ang tanan nga gibuhat ko nga may kinabuhi. Verse 5. Ug gibuhat ni Noe sumala sa tanan nga gisugo ni Jehova kaniya. Verse 6. Ug si Noe may 6 na kagatos ka tuig ang panuigon sa paglunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta. Verse 7. Ug si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang asawa, ug ang mga asawa sa iyang mga anak uban kaniya mingsulod sa arka, tungod sa mga tubig sa lunop. Verse 8. Sa mga mananap nga mahinlo, ug sa mga mananap nga dili mahinlo, ug sa mga langgam, ug sa tanan nga nagakamang sa yuta. Verse 9. Sa tinagurha nanulod ngadto kang Noe sa arka, laki ug baye, ingon sa gisugo sa Dios kang Noe. Verse 10. Ug nahitabo nga sa tapos ang 7 ka adlaw ang mga tubig sa lunop mingsalanap sa ibabaw sa yuta. Verse 11. Sa ika-6 kagatos ka tuig sa kinabuhi ni Noe, sa ika-2 nga bulan, sa ika-10 ug 7 ka adlaw sa bulan, niadto gayud nga adlawa nangabuswang ang tanan nga mga tinubdan sa dagko, nga kahiladman ug ang mga tamboanan sa mga langit na nga abli. Verse 12. Ug dihay ulan sa ibabaw sa yuta sa kapatan ka adlaw, ug kapatan ka gabi. Verse 13. Niadtong adlawa gayud misulod si Noe, si Sem, si Cham, ug si Japhet mga anak nga lalaki ni Noe, ug ang asawa ni Noe, ug ang 7 ka mga asawa sa iyang mga anak, uban kanila sa arka. Verse 14 sila. Ug ang tanan nga mga mananap ingon sa ilang matang, nga tanan nga mga kahayupan ingon sa ilang matang, ug ang tanan nga mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, ingon sa ilang matang, ug ang tanan nga mga langgam ingon sa ilang matang, ug tanan nga mga nagkalain-laing langgam. Verse 15. Ug mingsulod sila ngadto kang Noe sa arka sa tinagurha ang tanan nga unod nga may gininhawa sa kinabuhi. Verse 16. Ug ang mga nanagpanulod, nanulod nga mga laki ug mga baye sa tanan nga unod, ingon sa gisugo sa Dios kaniya, ug gilukban siya ni Jehova. Verse 17. Ug miabot ang lunop ug kapatan ka adlaw sa ibabaw sa yuta, ug mitubo ang mga tubig ug nagapalutaw sa arka, ug kinimilutaw sa ibabaw sa yuta. Verse 18. Ug milunop ang mga tubig ug mitubo pagdako gayud sa ibabaw sa yuta, ug nagtulin ang arka sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Verse 19. Ug milunop ang mga tubig sa hilabihan gayud sa ibabaw sa yuta, ug gisalanapan ang tanang mga bukid nga hatagas nga diha sa ilalom sa tibok nga langit. Verse 20. Napulo og 5 ka maniko ang paglabaw sa mga tubig, ug gilunopan ang mga bukid. Verse 21. Ug nangamatay ang tanan nga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta, maingon sa mga langgam, ingon usab ang mga kahayupan, ug ang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, ug ang tanang mga tawo. Verse 22. Ang tanan nga may gininhawa sa espiritu sa kinabuhi sa ilang mga ilong, ang tanan nga didto sa yuta nga mamala, nangamatay. Verse 23. Ug gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa nawong sa yuta, sukad sa tawhangtud sa kahayupan ug mga butang nga nagakamang sa yuta, ug ang mga langgam sa mga langit. Nangalaglag sila gikan sa yuta, ug ang nahibilin mao lamang si Noe, ug sila nga didto uban kaniya sa arka. Verse 24. Ug milunop ang mga tubig sa ibabaw sa yuta, sa 1 kagatus ug 5 ka adlaw.